20 years old, di pa voter? Pero dili pa, bisa pa may dili ka voter. Pero di ba gitudlo man lang sa eskwelahan about sa comment? Gusto kabalog yun sa pagkuha ng presidente? Diba? Kabalog na or grabe na yung lugar ang iyahang kanang way pagpakialam. Nga kung kitsa pato'y lisod, mo'y dagan kay anak, dali ra kay makaanak, matandayan lang, buros na yun. Di na kayo sila busy pangitag kwarta. Ito na noon nga, sakto ng sweldo, pero di kayo lisura magpanganak, ngano ka? Mindset. Kabalo ko nga, no? Ana. Ang environment maka-contribute, ma-relax ka. Daghay negative ion sa bukid. Nga na. So, relax, sige stress, maabot sa bana. Rar na. Oh my God. Check. 1, 2, 3, 4. Check. Okay, recording na ka? Nag-record na ka? 5, 4, 3, go! Yes! Welcome back sa Bitok Bitok Podcast! Hello! Hola! Outdoor ang among kon garon, Peg. Yes. Outdoor ba yapon eh? Outdoor man eh. Oh. And I love it. Yes. Moni kung namanggaling ko'y buhaton utro nga negosyo nga murag bar something kani nga kopyahon ko yun na ko ni The concept is giving. Atbangan di ay. Atbangan. Just atbang. Tapos For kay sale na. kaya pangalan ani kay Dogeros. Dogero. Ako ang katero. Dogero at bang ang katero. Dogero what is uy, gana ko barag Mexican feels. Yes, actually. Mexican inspired feels. yun sila. Kani Mexican man eh. Unsa ba imo? Spanish. Nigerian. Puros mga basig racist na. Ayaw na yun na. Hey, what's up? Welcome back sa Bitok Bitok Podcast. Kauban si Juanito sa One Photo. Hello. Siyempre si atong Sawadika Sampay na. Sawadika. Aha. O siyempre si Drew Dalapo Galupo. Ang medyo bright sa grupo. Ano lang? Medyo na. Kaya kumentag, ang pinaka-bright, bugok na kita. Medyo lang, nalay edge gamay. O siyempre, ito po si Konsehal Bernie Bitok-Bitok Esparcia and nag-podcast na sa admi kaya siyempre wala ba ni sila yung mga trabaho, kalan. Wala man good, pull out man good. Pull out ni sila. So, may na lang, malibre ilang kaon ron. Correct. Alam mo, funny na ka ng we're still smiling despite of like that. Yeah. Smile lang gyapon me or smile lang gyapon me. Yeah, but life must go on. Basta dili mga hilabtunon cons. Yeah. Rar. Ay. Hello. Gamay na to nga hirit ha. Gamay na to bro. Gamay lang. Boom. Again namin sa Dogero, it's a very nice place. Dogeros with SDI. Yes. Dagan mo sila. Mexican. Unsa to yan kon? Mexican inspired. Cantina. Yeah. Cantina. Mo na yung function karon sige dabi. History unsa man. Unsa ang Dogero o unsa man ni yun sa pag-start. Ang nag-start yun siya actually sa balay. Same gyapon atong kang Chinare. Oo, during pandemic. Pero dito sa Cebu. Ay, bantog day pag-search na sa Google Map. Ano, Cebu man niya? Yeah, sa Mango Avenue ang ilang first na physics store. Okay. Grabe. Sinasabi ko talaga sa iyo. Kala mo ha. Mamawin, sinasabi para na ko sa siya iyo. pulos. 50,000 yes. Nag-start din siya sa Mexican hotdog lang. Mexican hotdog. Yes. Dito na dayon ang concept. Unsay kalainan sa Mexican hotdog o sa Pinoy hotdog? Ay, it's a size. I haven't tried Mexican. Karon pa. So tanaw nato kung asabay ko ani mas dako banig ulo nga gamay glawas. Pili na ko. Gamay ulo dako glawas. Pili na ko lagum. Oy, racist na sa gamay. So sa Cebu sila, so nagbalin na din diri sa Cagayan de Oro. Bali second branch na ni nila diri. Kaya ang taga-tagiya, taga-dinig yun. Taga-dinig yun ang taga-tagiya. Oy, welcome sa Cagayan de Oro. Sir Andrew. Andre. Sorry, Andre. Sorry. Okay na tana. Okay na sa'yo pag ilang pangalan sa tagiya. Yung sa maling Andrew, honey. Si Andre. Andre. So si Sir Andre, taga Cagayan de Oro mo, sir? Taga Cebu. Welcome to CDO. Ang iyahang mo'y, ang iyahang wife. Girlfriend. Girlfriend. At least siya mo'y nadala diri sa Yes. Sir, welcome sa Cagayan de Oro.
Kung na'y problema dire sir, sumbong diretso. Bitaw. We welcome you. And at ganahan ko sa konsepto nila, na yung mga drum. Container ba ni? Container na siya? Parang okay, same. Inspired lang. Yung siya container van nga type. Tanay open na alfresco. Alfresco dining. Alfresco. Tapos natay ordinansa tama nang gibutang dia clean as you go. Yes. Natay ordinansa ana. So very good. Kaya nga nagunaw ako gwapo ani kung naimurag mini stage entertainment yan, no? For ka ng mga open mic, mga stand-up comedy, or trivia night. Trivia night. Nani sa likod sa asa man nga likod dapitan ni? Sa nga dalan diri? Car Pro. Car Pro sa likod. Di, ano na lang. Kung nakabantay mo sa Pro-Life UK diya sa kuan. Sa crossing. Likod nga dalan. Likod nga dalan sa Pro-Life diri mo. Naigamay nga dalan. Pahuman ninyo ma-insured sa inyong kinabuhi. Kaon na dayon. Kaon rin mo diri. Pero alam mo, mas ganahan nga ako sa ambience diri ka na di kayo crowded. Sa bagay, okay po ang parking. Kaya pwede man naman po vacant lot. Sa dalan, pwede rapod kay mo lagi. Sometimes sa mga negosyo, ang problema nato ang parking. Labi na kung mga middle class ang atong target. Usay kung walay parking. Dako kayo na nga kwan. Yeah. So technically, mga ang mga food din. Ano siya nakita ninyo so far sa inyong unya ipang-serve nila din. Yes. So mga mga quesadilla, nachos. Quesadilla din na siya. Quesadilla. Abi no, quesadilla. No. Tortilla. Kaya tamahiwi ang baba. Dapat lang mangyamit yun ka. Mangmang mga. Alright. Anyway guys, so medyo tiring ang among grupo karon kay siyempre kabalo ba mo campaign period na salamat daghan ni agree pag ingon ako nga kabalo ka kani ato mga smart voters man ato mga lisod daghan ni agree tama mga smart yun mi kay makarelate na sila nga categorize sila dito. Uy salamat ang alay uban manggod nga labi na sa mga OFWs diha nga ma-miss nila ang Cagayan de Oro ang Pilipinas. Salamat sa pagpaminaw. Na uban po while working napod sila naminaw ani kasunod. Thank you very much guys. Salamat you kayo. Thank you. Diri manggod ka na bang ako mo gini si Bernie bitok gini akong pag naadri sa podcast kanang walay bahar walay kuan ni rin kanang sugar. Sure ko walay filter. Diri manggod kay dagang kita pwede ma-check ka diri ko ban pa. Sumoto. Una lang tang reaction bi. Katong nasa showtime nga wa siya kasabot kung unsa daw mensahe niya sa Comelec. Wala siya kabalo kung saan ang Comelec. Tapos 21 years old na ba siya? 20 din ha? 20. Ano, usap niyo din. Yes. Ako lang. 20. Oh, imagine nun niyo ba? 20 years old siya, tapos gipangutan na siya ni Vice Ganda kung unsa iyang mensahe sa Comelec. Tapos wala siya unsa tong gingon ni Vice bothersome unsa to maka-bother nga bothersome to brother ni Sam maka-bother kaayo well sa bagay doon ay mayingon nga siya basta sa Comelec wa siya kabadin labi na karon campaign period well dalang kay mga tao lagi siguro na walang pakialam. Yeah. Apathetic. Nakoy theory. Sa katong situation na pag-interview. Feeling nako kay nasayop siya ingon nga wala siya kabalo. Murag iya lang gipanindigan nga wala siya kabalo. Feeling lang ba? Kabalo siya actually kung saan Comelec. Pero wala siya kabalo kung sa i-message. Kung saan siya kabalo sa itubag ba sumuna nang gipanindigan na niya nga wow, wala kabalo, wala ko di ko tanong TV, di wala ko ano ba. Murag ang dating. Pero I think magi follow up question nga di pa man ata siya voter. 20 years old, di pa voter. Pero dili pa, bisa pa mo yung dili ka voter. Pero di ba kitudlo man sa eskwelahan ang about sa Comelec? Musa kabalog yun sa pagkuha ng presidente. Diba? Kabalog na siya. Or grabe nag yung lugar ang iyahang kanang way pagpakialam. I mean, dili na ko na bisa ko into politics. Kaya I was wondering also, pilay na sa itong mga anak, below 18 pa man sa nano. So kung napaka sa senior high, kung istoryanin mo sa politics, ano sila ipakialam? True, wala. Gipangutan na isa, hindi mo ba nakikita sa TV? Wala daw sila TV. Muna sila kabalo sa internet no sa kadagang. Parang di sa ko. Pero taga-asa siya. Na-mention ba?
Di ko kabalo mo. Bisigan. Alam mo, daghan na biya kayo karon mga upload nga ga-trending nga mga school na mga beauty pageant nga the same gyapon ba nga nay mga question and answer. Nagalisod og tubag ron ba o kanang mga basic nga mga napag ito isa nga mo gihapon ba ka na bang di ko kabalo kung ako sa eskwelahan tapos nagpa pageant sa kong ingana murag makadaot sa marketing sa eskwelahan. True. Di ba? Correct. Nganong ka naman siguro nganong ka naman nag-question yung mga nga mahimong katawanan mag-trending pero makay nga halabugok inyong estudyante. Ang problema niya itong bayan na kung proud ba ang karong school niya nga ay dili na siya nag-school sa or classmate man mo or kung classmate to mo yung ay kanang classmate to ni mo nak suwa mo kabaloon sa Comelec. Pero sa ako ba dili unacceptable sa ako ang 20 or 21 years old nga wala kasabot wala kabalo sa Comelec. Muto gyapon ko nga naay tao gyud nga way paki. Eh syempre kung ana nga edad wala mo gyud paki gyud sa politics like bro feeling niya bro di pa ko bala pwede nako voter nako or kuan ako lang eligible nako nga mahimong vote pero what lang gyud pero di ko motobod nga wa siya kadungog sa Comelec. Yeah, exactly kay basic man siguro ano lang di lang siya kabalo sa pag-define kanang dili siya articulate ba nakaadto siya kung unsa ang Comelec naglisod na siya articulate di man kay ang last month tanaw sa video ang last month niingon galing unsa na lang imong mensahe sa mga nidagan karon gi-revise na lang galing ang question para lang mura dili kay siya ano ba kay ano bang ano mo sabi wala ko masabi ana man siya kay so gi-revise ni Vice ging na lang nga kana na lang mandagan karon tamo to nga yun so sana to be fair na lang sana wala yung mga vote buying ana na lang din siya ang iyang istorya pero technically siya sa vote buying pero technically wasa kabalo ko sa gyud ang again pwede nga wako kabalo gyud exactly kung unsa gyud ang details sa unsa ang Comelec trabaho pwede kay lawom ra kay siya pero sa ngalan lang gyud nga Comelec kung bisag basic lang ba ang Comelec mo siya in charge or siya agency nga muhawid sa mga elections or sa kada lang tana wala ka kabalo di siya ko kabalo nga naten siya kay smiling mo pud siya friendly mo pud okay yan murag gyud feeling ako gud bitaw na kuan siya gipanindigan lang niya nga wala siya kabalo. Murag na siguro siya ba murag naingon naman ako to nga kuan. Kabalo siya actually. Sa kuan katong basta lagi. Ipanindigan na lang yun niya, di siya magpasaylo. Try lang. Wala ko iingon. Wala istorya na lang kaya niya. Babay ka na lang. Well again, sometimes man gyud ang mga mo malagi ning problema karon nga naanay social media o kanang wala social media no kay so nang panahon dagan magigapoy mga bugokers. So nang panahon daghan pero di lang to may bawong kinsa na sila kay di man sila manubag sa di man nila ginabutang ginapost manggod. Karon gud kita miski pataka lang tag comment maging tag bugok pataka ra man istorya or something ana adyo lang para mo bright ha ni ana pati ang purma sa ilang tig-serve dere okay kayo ha galing ha ayan in fairness wow chimichanga chimichanga kani Sir Renson burrito na burrito paborito ng ang laki tacos ang laki ng burrito taco I love the smell then taco Labi yung pinaka-crispy lagi nga taco. Inani ang tinawag nga taco? Mogin ang tinawag nga taco dahil ano pinaka-crispy ano? Hard taco. Kanan dili sa billiard. Gihimas yan. Taco. Ay, sarap. Beef to, sir? Pork to. Okay. The same. Pork gihapon. Okay, yan. Okay, Wahid. Mexican French fries. Ay, naay. Healthy ang ilang French fries. Kinaay ko an. Paborito ni ko. Cabbage. Yes, makakaon ko sa cabbage. Chili con burrito. Yes. Okay. Okay. Kolami. Wow, nachos supreme. Romel Alaba, imong picture ha, palihog lang before na mo kaon. Ay, sarap. Sarap pala di. Alam mo in fairness po sa ilang diri sa Dugueros nga ilang area. Lami siya pang date.
Yeah. Lami nga place nga kuha nga ng getting to know each other. Actually na ganina, di ba? Thank you. Nadiri ka ng kuan ka ng kana mag-cutting mo. Hoy! Ayaw, early out. Early out. Early out. Lain pa min ang cutting ka nag-early out. Sarap. Sarap. Picture naman talang, diba? Anyway, so balik nga ta sa akong istorya. Ang problema kasi sa mga netizens karon, no, nga bang gusto nato nga tanan ma-post perfect yun, no? True. Yeah. No? Kana bang walay pag masayop ka na lang kay ma-pronounce maayo na lang kay something tutyo masulti. Wala na. Dagan na din mo judge sa imo, ha. Dagan na kay tapos gusto sa mga tao nga tanan sa netizen pag mo istorya dapat alam mo. Correct. O di ba? Ano ikaw konsehal nga mga kabaluan ng nadia sa mga national project, ha? Pat kamo dia mo lihok mo dia. Kadyon lang. Sabi, dapat assuming. Walay, ang konsehal, walay project. Ang mga congressman na ang project ng mga national projects. Itong maranay po. Itong maranay. Nikaw na ka muna. Hala, konsehal. Kabalo nga. Bawal din ang mga marinay. Kaon ka na. Unsa man ka, konsehal ka. Kabalo. Kabalo sa mga... Nikaon naman tanan ko. Ako man ang favorite for the longest time. Sorry, wala information dissemination. Musa na ipriminti akong problema sa matag hearing nato nga dagan tay programa sa gobyerno. Thank you. Dagan tay kanina siya kasara. Quesadilla chicken and chili con carne. Quesadilla. Paksiwahi ka na chicken. Naman gud may ikaw ba na mo diri nga kuan. Muslim. So as much as possible among lainon ang daily pork para makakampo na mong driver kay doy pod bukat kay yung tiil may gala di siya mo break basta di siya makakaon kada event na lang di ka kaon loy kayo so palangga na mo na siya so mo request yun as much as possible kung kuan anyway so yun na yun so mo taong giingon may gala so kaya akong giingon gina-expect sa tanan nga kabalo ka and that's very kuan harsh. Diba? Yeah. Because we don't know everything. Yeah. Tanan butang gusto nila nga. Pero ano man kung ana nga kuan ma-apply ba na siya katong sa contestant nga di ta mag-assume nga basing gyud wa siya kabalo. Basing wa gyud siya kabalo. Dili ko gyapon masugot. We're living in a digital age. Og napapanahon siya karon nga gakatstoryahan siya tungod kay kuan siya season na siya for for election. Nanata sa timely timely kaayo. Sorry to lagyan nino to tell you this or to say this no kada bang kung karong panahon na murag bugukerns kaya pong ka nga nanatanan ba nanay chat GPT so naglisod kita Google so na di wala pa ikuan sa una wala pa Google kung buto na naman kanang press karon ba bisag galing mag-design ka karon daday kung pangit kag design ba makini udat balaan nagiging mo dagat nanamay kuan nanamay Canva lagi tama nanakay pwede awatan karon na ang generation mula na kung gikulbaan lang sa generation now kung unsay may tabo sa ilaha kanabang nga halos gihatag na tan igo na lang nila i-arrange bitaw borabag gitaganan nimo siya letters igo na lang i-A B C D E F G i-puzzle na lang na sa ato bay nga kita gid millennials bay nga kana pag yung gikan pataba na lipay na kayta nga naalay upgrade gamay okay na kita karon bay grabe na ang digital age. I think nag-start nga kanang kuan pud kaayo complacent kay ang mga student atong pandemic katong kanang online class. Kanang pud kay bisag ako bitaw sa mga pag-umangkon makabantay ko ba nga ilang assignments ilang mama ang gabuhat. Ako badlongon ako ati ko ayaw ti wala gi matun-an ang bata na sa module paborite o ginikanan. As in so the problem now is apathetic ang mga tao. Walay pagpakabana, walay pakialam. I know nga kabalo siya sa ipasabot sa kabalo siya sa COMELEC nga may regulate og gakandak og election sa Philippines pero was sure kabalo sige what does COMELEC stands for? It's Commission on Elections. So wasa siya kabaluan na and wala gid siya pakialam. Yan na ba? Lahi ra man ginang nabasahan lang nimo sa kabalo ka pero wala gid siya ni dive into what really COMELEC is. Tapos mabalaka ko. Ako'y ginikanan, mabalaka ko ba? Asa na ipadulong akong tuition? True. I mean, to be honest ba? My God. Tapos usay pa, kana pag kabalong, usay pa makaguba atong katong part, bitaw nga show, makaguba. Lagi day babae nga, gwapa lang giday. Pero bumbilya. Ba?
Wala ka ba gay linggo pag medyo jugokern bumbilya ang tawa. Bumbilya aladay. Aladay, pepa day, pero Supa lang. pak. Lagapak bumbilya. Yes. Judokern. Abas. Kasi lang gay linggo sa bugokern. Wergok-S. Wergok-S. Sinasabi ko sa'yo. Wergok-S. Ano na yung S? Anak kay Erma lang man lagi mo. Butanan mo na decoration ba sa correct. Dapat yung subject-verb agreement. Actually. Naikulot. Ang intro extra mo. Imo lang sumpayan mo. Parang lang. Pero naragi kay root word. Prefix suffix. Yesterday once more. Yesterday once more. Cherbelin car. Pang. Digeros. Ano nga gan ako ang gay lingo vocabulary today. So yung ano na tamang libak sa mga uban na mga kuhan. Dabi, di mo may kabalo gailing. Magkinanaway lang to. Tapos, for example, na magpasaka sa sesyon, ginoong, masyugong. Di, pero dagan naman siya. Yes. Dagan naman siya nakabalo, di ba? Bangita taglain. Jugoer. Mga Judian Santos. Depende na siya. Anak na siya. Ano ni mo? Jugong. Kanang bangs, saan ang bangs? Kasi bangs. Ang gatawag, joke. Pasaputo na sa kunin mo. Panglabay ko ni tanan. So mag-expect ko karon nga musaka ang akong kuan ron. Musaka mo sugar karon. Sugar karon. Ay dili, pwede na rin siya kay kuan mo. Justify na po. Style ni iyabo o itoslo. Idip. Okay, tara mo igala. Okay. Numero. ASMR. Lami. Di ko mo to. Gal. Lami do. Mas dami lagi sa nga ng buragi fries ang star. Okay na sir. Pops na. Be? Murag lami gid ayo. Same ni. Honey chili con. Wait char. Nahilom nagkalit ba? Wait char lami do. Wait char. Amin. Ering na sad. Chili con, carne, quesadilla. Bagay nga pala na yung Mexican kanang naay ni ato sa Mexico or naay relatives. Wala, concept lang dito. Inspired concept lang. Pagkuha sa mga food, gistudyuhan yun. Iyara! Cool ba? Katong Ginoo naghatag og kanang talent, nakatulog ta siya ray mata. Nabang Chef ka, sir? Chef? Okay. Research. Sarap. Based on research. Sarap! Tana, dili mo ta sa kung sugar ani karon. Okay, anyway. So, aksyon tagkabalaka ni mga kabatanunan karon. I don't know. Kamo nga, mandag ko pa man inyong mga bata. Yeah. Good luck sa inyo, sa inyo pag... By the way, prior to my visit here, so naghatod ko sa akong anak, Kang Raver kay sa JS Prom. Di ko kabalo, Brad, kung mo na ba gini siya karon or sa unang panahon yun, wala lang yun ko yung budget. Brad, kuya na karon, Brad. So, kailangan magrenta. Sa una, magiging ko yung renta-renta sa mga kuan, hindi mo ka-afford. So, karon nagrenta na. Dito man sila sa Lux Hotel. Ang uso, pag sa Lux Hotel, magkuha og room. Hoy, ano na day ka ron? Oh my God. Ano na day? Nagkuha og room sa Lux Hotel. Mas mahal pa ang room kaysa ilang contribution para sa JS Prom. Okay. Mo'y uso ron. So sila karon dito sa Lux. So si Lux dayon mo'y pila may commission na gihatag diya sa korpo sa Lux. Tubaga ko ninyo, be. Grabe, ba? So sila tanang karon, so muna uso. So dito na sila mo magstay po. So kung anak na dito, so breakfast na with friend and nag-hotel. Breakfast pa unsa na whole day gid nga. Whole day dito sila karon paghuman. One night gitang ilahang Mag-party ako na si River kung magpadala ka babae ang card ihatag yun kaya di siya kasakat sa elevator. Gitudloan ko na. Kung wala mo beer na 7-Eleven sa boss pag inom mo beer. Anak na lang. Pero bay, kayang gyud ko bay nga grabe. Sa una sa amo nga mag-makeup na makadaan, maturing ka. Correct. Taxi na yun. Correct. Taxi, grabe na ganyan ang gaso sa akin. Napag-iban, mag-jeep pag yun. Dito ba'y wala? Tapos, karon ang mga gown. Imagine ni mo, matag babae, murag iyang dibo. Correct. So, pabunggahay og gown.
Oh. Pabukaday. O di murag nagdibo og usa ka eskwelahan ron diya sa Lax. Puro nagdibo. Pabunggahay tapos pabunggahay pod tingala ka na naggown ang anak. Ang parents naggown pod. Grabe sana. Ang parents? Di kay ko kabalo. Ay ginaw silingling abi, naggown day po tanak ka kay paggown na po din ang parents. Faculty siguro to. Ang parents sa paalasay wala bay, naghatod lang. Grabe. Ay pagbuot gumaggown. Grabe bay, paalasay. Siyempre katunay mga ate taas kilay. Ate ko dire. Baklay grabe paalasay akong tanaw bay. So wala mamingan ni so. Napoy gani kuan karon kanang bago. Kanang pre-prom photoshoot. Nanapon na. Grabe na. Uy, grabe na. Pre-prom. Kunay pre-debut. Prenup. Pre-prom. Pre-birthday na, di ba? Sa bagay. Ani naman suko raman ta kay waman tay kwarta. Yun lang. Kana. I mean like to be honest, pag nasa kay kwarta brad, kung maka-afford siya ka. Hilom lang taway kwarta Siguro kay di pa uso ayun. Usawa man na kanang nagdugang-dugang na pud og kanang gasto ang kuan ba? Yeah. Hatag ang idea ang internet bitaw. Nadala lang yun sa trend bitaw kay sa una wala may gender reveal. Kunya di po na ako na masabdan nga maggasto gid ka just for that. Lagi ka na gasto kay siya. Okay na siguro. Maburos ka balikan ka na mo nga topic. Kaya grabe kayo ka grand ba na uban gyud nga gastuhan gyud just to know the gender of the baby. So amot lang. Lalimang ka ni adto ka tama tong giingon ni kuan ni basingin ta nga nangawat tag kuan joke. Giingon ni Alex Calleja. Nga lalimang ka ni bayad ka para magpa-ultrasound. Paghatag sa result imong ginanga, please ayaw mi sultiya unsay gender ihatag sa organizer. Para may bawaan lang. Jesus Ginoo ko may kala. Wala lang kitay kwarta kay. Sila nanubra lang ilang kwarta mo ng saman. Gusto mo na ito nga happy ang every moment. Mubitaw matagaton ako sa mga barangay, matingalag yugo. Kung kinsa pa to ang muna akong ginasulti paminti nga nalipay ta nga ang City Scholar so na 6,000 ra karon na himo ng 15,000 so dako na kay nang diferensya times 2 na ni Miro Clarix pero niingon sa ko sa mga kay kamulo ko istorya daghan kay gadidi ga breastfeeding ko nga pero ma'am kanang bisa pag himo na to ni 30 mil ang City Scholar kung kamo pud diri sige po magtira wasa may pugong kulangon gyapon ng 30 mil to nga City Scholar pero matingala ka muro gini primitong istoryan ba? Ngano man gyud? Nga kung kitsa patoy lisod, mo'y daghan kay anak, dali ra kay maka-anak, matandayan lang, buros dayon. Di na kay sila busy pangitag kwarta. Katunay noon nga sakto nog sweldo, particularly lisura magpanganak, ngano ka? Mindset. Kabalo ko ngano. Ngana. Ang environment maka-contribute, ma-relax ka. Daghay negative ion sa bukid. Ngana. So relax, sige stress, mabot sa bana. Oh my God. May bayro nun. Walay bayro nun. Di ba na may iwan magproblema pag ingaway bugas? Tapos naman sila mais nga ka na tanom. Nga sila bulanghoy. Siguro ingana. Dili. Wala. Bukin may mga mga urban areas day. Kana day mga squatter nga. Yun lang. Dagan mangyapon. Pero kanunong dato kayo nga na yung mga sakyanan nga kapanglapas na mas dagan pa'y tao sa balay kaysa sakyanan. Siguro diyan na lisod yung kayo. Diyan siguro ginakuan po siya ayun lang basing ginating po nila nga investment ang bata ba. Ba madagan kung bata ba para in the future ba sa matiman sa ko. Himo lugar na retirement plan ang bata. Lagi unsay imong tegan akons. Nga kana nga uson ay kanang murag gakasturyahan po na karon nga ang mga bata daw ginahimo og retirement plan sa parents. Parent naman jud ka. What can you say about that? Kay ang sabu kay galing uban brad. Ang kaminyoon gaymoon biya nila nang kuan kanang solusyon sa kahirapan. Sa bukid tungod sa kalisod, ang ilang kuan na magsayok og minyo para moahon ko sa kahirapan. Napoy mga ingana. Di napoy isa anak nga ang parents mismo yung magpamenyo para mahawa ka mahawa na sa balay. Tama para lagi maangat. Pero kung practical yung itong istoryahan na, to be honest ba, tinod maginabay nga. For example lang, kanina practical ka. For example, kung imong namo yung mga tao nga grabe na ang mga dreams karon. Sa unang manggod, ang mga dreams mo natong basta nalang tay anak, wa man ta magunaw anang
wala man na so kanapin sa itong mga dreams karon ng mga world tour sa unang panahon, mga biyahe, may ana ba. Nangdag ko itong mga dreams. And tinuod sa gyud na nga, for example, sa amo ni Mrs. karon. If sa among sweldo, wala mi anak or isa ra kabuk among anak, ay bay lami na kini among kinabuhi bay. Di na may maglakag og mga loan, mga bayron sa bangko. Pero pila kong anak ba ya? Upat ba na? Diba? So, medyo, kung practicality atong istoryahan, tinood na ba nga kanabang, kung gusto ka og yun og kuan nimo, ayaw pag minyo, ayaw pag anak, para kuan okay ra mga kanak. Pero kami sad lagi nga nidakosan nga nay pamilya kita, nga nidakosan pamilya, feeling sa gunato, brag lahi ra sa gyud tong nagyud kay, di ba, na kay family, di ba? So, that's why ang uban, tama ra po na ilang yung nga, okay ra ko, na isa, duha, okay na ko. Para makabiyahe na ko, makakuan na ko akong kwarta dili. Then okay ra man po na, wala feeling na ko dili. Okay ra po na siya nga mentality kay practical ra po kay ka. Ang ato lang makita usahay mga good brad ato labi na karon ha. Kanang daghan kay bata, 8, 9, 12. Kung gagmay pa na sila talisod kay ka, makayon gyud ka pait gyud gayo. Pero in fairness ang advantage ana pamangdagko na. Pero ting bibuha kay. Bibo kahayo, namo sa compound, mag-sharing og sudan, iya pansit, iya spaghetti, iya bihon, basta lagi kay bibo kay inyong balay. Ma-compare magyud ako na nga kami tulorami og silang lingling daghan. Mas bibo. Mas lami pagigaling kung ni asinso pagyud ang mga anak. Mas ayahay na ang ginikanan kay murag maano na. Kami nga gamay rami, nagtiwalag pagyud lagyo namin na muyo, perting mingawa. Say magyabon na Sir Bern. O di ba murag? Tulora ba mi? Tulora di ba? Then sila Emily kay 7. So bibo sila? Gabi bibo. Dalang ni kayo. Muya ko nakita ng advantage pag dagan ng anak. Bibo, lingaw, outing, ma-appreciate mo ang mga birthday parties. Kanang nga mga anak nga kon muya ko makita kung dito na dako na. Talabi na again akong utrong ko ang anak pag medyo senso, medyo nakatrabaho, anak ba. Kaya naman sa giuban po nga nawalo na lang tapos nagyay po nagpuyo sa mama kay wa pa kay trabaho, tapos nag-live-in pag yun, ang mama kaya po mo yung nagsaling, mo pag yung nagbantay sa apo. Na yung mga ingana nga mga kuan, kana po na yung problema. Pero sa uban karon ng mga young parents right now who are listening o katong mo pay kuan. Ganana sa kuan ang yung konsepto nga na isa, duha. Then and that's it, okay na ko. Ako, man ako Yeah. Dua, okay na. Enough okay na naman, bay. Ako sa. Kay, bay, kami nilingling magsugod pa lang nimo. Mag-college pa lang namong isa. Ay, good luck na gyud mga igala. Unya kuan ba ya? Ang inflation ba? Yeah. Grabe. Diba? Every year or every other year. Pero sa kuha mo gano inana duha lang ako kay. Makita mo nimo sa uban like for example kanang nagdinaghan lugar katong mga mama na daghan kis anak. Struggle kay sila bay katong nga time. Kato ba yung time nga dili pag ito grabe ka mahal ang mga panaliton. Correct. Di ba? Katong 500 pwede pa nimo masulod sa usa ka basket. How much more kung karon na nimo buhaton na wala ba pakamatay na siguro ka kung asa na mo na makita nga. Uy, I mean dili na nato istoryanan pero daghan ba karon nga nang mga problema sa mga suicide na mga kwan. Grabe nga utang. Struggle, problema. Number one problem ba sa marital problems is money ba? Tinod. Unsa man ang money kay gamay ra imong sweldo, daghan kay gibuhi. Mo man tinuod. Mo bitaw nang tinuod ng istorya sa una nga naibukog sa baboy, ilauya, ilunod. Butang nga gulay pag manimaho na birahon og pisi. So gulay ra ginatanamay pero ang imong amoy wa pa may pork cubes. So imong paghigom murag karne pero gulang ra na tanan pero ang karne na sa taas. Pag sunod na pud ugma ilunod na sa to na imong po ipabukal. Tinuod man ang istorya sa unang panahon. Kwarta gyud kay isa gyud na sa kay lang mo nang samok lagi gipull out man gud ng balik ni balik. Prani ka na mong ikuha ngaron nga gitanggalan mi o trabahante. Sure nang awayan eh. Yun na lang. Dangon na nato ni. Uy, lamig kayo lang ano. Sir, ang inyong nacho chips kay ko ano, kanang kamoy nag-make gyud. Wow. Ay kaya pala. Fresh ra gihimo. Bantong ra ng bordili ni sa Mr. Chips dili. Lahi yun. Sila gidi ay. Must try. Lami ang burritos. Papaaka ko bi. Please. Please. Patilaw ako. Lami kayo. So that's why, sumpay lang nato ni sa itong topic. Ngano mang yun? Kaya ganyan, ima ko nga ngano mang yun? Nga ang pobre, ang galisod, muy dagay anak. Ang dato,
tiwason na nato. Dagan kita mga question nga, ngano man gyud? Dagan kayo mo question sa ko, kani na naman ta sa politics season. Nahimo yun sa ako nga, ngano man gyud nga dili daw na mawala ang kanabang vote buying. Di ba nahimo yun na ba? Di ba usok na vote buy? Kabalo mo sa tinud na ilang, ako nga nanaman ko. Sa una mo ko, di ba, natay mga advertisement nga, sagara sa radyo, TV, siya makita ninyo, na advertisement nga ang politiko mo palit. Oh, biyan kita na pa, butin mo ko. Di ba? Di ba mo na kasagara sa una? Tada na din, muha na din, lalabi na ka mga middle class dayon nga mga ads ako makita mo hindi nga, hindi nyo mababayaran ng aking di ba? Kasagara nga na ang mura ang atong ginapakita nga ang politiko ang automatic nga gapalit. Pero boss, kani real talk kita podcast na minaw man ta. Promise. Sila na mismo ang ga-offer bay sa mga sir nami lista diri, sir nami dagan mi. Nagino? Kana bay to be miski ako katong first, masyag ko nga abi ang nagki sa tong nahuna. Ang politiko gimumodool nga palito na ko nyo. Yeah, naay nga na. Which is kanang hadlok siya ba? Kay kanang ang tao ikaw balikan ka sa tao ba? Kay nagbutar ba mi si Muha? Alik atong ikaw ang for example ka kung ang politiko ang ni hatag, nakaikuan sa kuha dapat mo. Na authority ang politiko nga tungod atong nga tao pero karon tungod kay sila nag-offer ba? What I'm telling is, wasa ko naingon na kuan, but what I'm telling is, money actually ang realidad ng kahitabo. Wala sila kabaloana. Wala sila kabaloana. Medyo naputol lang mong video. Pero okay na naman tayo audio. Nadungan pa naman mga kapin may galang. Ba't yung nakaabot sa City Hall atong istoryahan? Wala may istorya haya kay... Sila yung naghimo sa ilang nacho chips. Tanan nila wraps. Sarap. Lami niyo. Lami kaya ang beef o ganang kuhan. Sarap. Lami yan ang asawa kaya niabay gisa sa lamisa ba? Lami kayo ba? Uy, itong chicken niya tagang ano? Mana? Mana? Grabe, daliran mabusog din mo, no? Daliran ni mo magmahay, eh. But anyway, again, dagang salamat sa Dogueros. With S lagi. Yes. Dogueros. Dogueros. Sarap ng... Alam mo, in fairness ba, tapos ilan din yung recipe yun ay? Yes. Tapos ilang onsit, lami, ako suggest na ako sa inyo, tilawan ninyo ng ano nachos. nila. Nachos nila is really yummy din. Kato, sa to? Taco. Nag-fry good siya. Chili con tapos, taco. Ang ilang burrito, lami. Sarap. Kapilang sauce, lami ang sauce. Love it. So, moro to. Dagang salamat sa inyong pag-ubano ba? Kay, nabasa na akong singot kung horizontal cleavage. Yung boobs. Under boobs ang tawag ka na mo. That is very nice here. And again, na sila kaninga dalan dire sa Uptown, likod aning pro-life. Dili likod sa pro-life, pero ilang dalan. Dalan, yeah. Tapos likod aning car pro nga kuan. Ang exit sa North Wing nga dalan, ang exit sa North Wing at bang na dalan nga gamay. Mana siya. Napoy signage sa gawas diya sa dalan nga Dogueros. So visit. Galing, sarap. So, dagang salamat sa intalan. Kini pagyapon ng inyong mga bitok-bitok podcasters. Mura mga. Si Juanito sa One Photo. Sampay na. Sawadika. Dudalapogal. O siyempre kini si Consial Bernie Bitok-Bitok. Kailangan lang may kung kaunon sa naman. Burang lisod kayo mag-student na duway kaunon. Dagang salamat again sa Dogueros. Sir Andre, thank you very much. Thank you, Sir boss. Andre. Batanon pa, guwapo pa, insikon pa. May pagin mulo. Oy, unfair ang world. Kaya batanan, dengan salamat. Bye! Bye!